sa balita, mahitungod kang Hesus sa matahong nag-aagi sa iyang pagkatao. Saysayang pagpalaig sa manulundan niya, himayan na sa pitasan, panagdait sa tanan. Saysayang sa balita, mahitungod kang Hesus sa balita nga bililon, katamis nga alingon. Nag-inusara siya dito, ni atong namingaw dapit. Unya siya ginatintan, o pagayod padako. Kadtong mga kapaitan nga iyang gisagubang, ang mga pag-VIP ay saysay kuning tanan. Saysay sa balita, mahitungod kang Hesus sa balita nga bililon, katamis nga alingon. Saysay sa balita, sa kamatayon niya, sa iya nga pagkabanaw, gikan sa mga patay. Ang gugma sa